good morning. Kaya mana nang pamasok sa itong mga baboy mga ma'am sir. So, mga pisa taniyo ma'am sir. Naman dito ipan dari oh. Hindi ipan dito oh. Wali ko kauna-una. Dari ipan rin mga ma'am sir. Oh, ha? So, sa pare ihugas sa nato sa kape. Mhm. Mm. Hmm. Hmm. Ngayon ma'am sir, bye-bye. Kape-kape ta.